Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala ni atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes. Lunes bagod ra mahigala dili ay. Adlaw karon nga Huwebes, pizza 21 na kini sa bulan sa Nobyembre tuig 2024. Ug padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad ni ining kabuntuhon. Abino ato dahil nga tigbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang tanan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Good morning mga fathers. Of course, niya nga ato pong tibayaon ang tanan nga mga church organizations, mga Legion of Mary, mga lay ministers, mga sakristan, mga miyembro sa Sacred Heart of Jesus, sa kining gitawag nato uban pa ng mga mandated organizations sa atong simbahang Katoliko. Nahala may mudto na kanatong tanan. Of course, ang tanan ng mga kuraparuko nga nakadungog karon sa ato nga pagsibya. Boss, ako mga classmate Father Obing Masyon din sa Larina, si Father kining Arnaiz diha sa Batinggil, og inga manusab si Padre kini Dami Ramis din sa may kining Himalalod. Ako mga kauban sa Vicariate, si Father Nestor kini Rimata, og inga manusab ang akong kauban nga sa Vicariate manghigala sa Saint Thomas, si Padre Jojo Abiliar. Nahala may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Okay, Sabi ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day karon. Of course, ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili mismo ang ato nga Mama Mary, kay karong adlaw ato man nga gisaulog ang Presentation of Mary, celebrated in Jerusalem, gisugdan kini dito sa Jerusalem na atong 6th century. Unya matud pa ang Presentation of Mary in the Temple adunay theological purpose. Matud pa in line with the Immaculate Conception and of the birth of sa nang gitawag nato the birth of Mary emphasizes the holiness of Mary from the very beginning of her life at an early childhood and beyond. Sa tupa karong adlaw mahigala, gihinumduman nato ang selebrasyon sa paghalan sa atong langit ng mama, sa atong langit ng inahan didto sa templo sa Jerusalem. Ato diyan nga i-adjust ka may mahigala, ikatakilid na atong camera. Dala may mudto na og ari kita mga higala sa ato ang ay kita mahigala sa Catechism proper, Catechism proper. Matadili pa ari una kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Bishop Ruperto Santos ang matud pa kining promoter sa Commission on Migrants o kining gitawag natong Star of the Sea or kining gitawag nato og Star of the Sea, nga CBCP Commission on the Star of the Sea, na nagmalaumon nga si Mary Jane Veloso nga kasamtangan karon nga ato na bilanggo dito sa may Indonesia tungod lagi sa matura gitawag natong kaso kabahin sa drug trafficking. Matud pa nagmalaumon nga ibalhin na siya og bilanggo, diri na siya prisuhon sa atua sa Pilipinas. Nang hinaot ang Commission on Migrants and Itinerant People nga matud pa ang si Mary Jane Veloso ibalik na diri sa Pilipinas ug diri na lang sa Pilipinas siya motiwas sa iyahang silot. Balita mga higala gikan sa Vatican, atol sa ika-1,000 years anniversary sa gubat sa Ukraine ug sa Russia, mipadala si Pope Francis og mga panghinaot ngadto sa nasod sa Ukraine nga unta matapos na ang miang matud pa kining gira dito
ug mamahimo ng malinawon ang nasakit nga nasod. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa atoa nga mga gimbuhaton. Pero ari na ta mga higala sa atoa nga katikisem. Bino katikisem nato mga higala, no? November 21, so matud pa dire kabahin gihapon mga higala sa atoa nga kining topic, the creed, no? Nya ang atong gitutukan karon mao kining matud pa Jesus and the law, no? Kaya ang ato karon topic kabahin sa kuang kabahin man sa matud pa Jesus Christ suffered under Pontius Pilate, was crucified, died and was buried, no? Hesus Kristo nagantos ubos sa mando ni Poncio Pilato o gilansang sa krus na matayo o gilubong. In line with that, no, kung atong basahon sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 17 sa 9, gipaklaro ni Jesus nga wala siya mianhi aron sa pagsupak sa balaod, no? So matud palagi usa lagi sa mga akusasyon bato kang Jesus mao nga misupak siya sa balaod sa mga Hudiyo. No, gani mao kini ang usa sa mga hinungdan nga gidakop siya o gipasakit. Pero sa wala pa kana nahitabo, gipaklaro na daan sa atong Ginoong Hesukristo nga wala siya muanhi aron pagsupak sa balaod, kung dili matud pa niari siya aron sa paghatag sa eksaktong kahulugan, no? The fulfillment of the law. Ingon niya na. Pero sa panahon ni Jesus, ang balaod wala na mahisulat, no? Wala na mahisulat sa mga papan nga bato, no? Tungod lagi labi na niadtong panahon nga dito siya sa katong paghatag bitaw niya sa kinibitawong Beatitudes, ang kabulahanan ba dito sa usa ka buntod, nahisama siya murag nahisama siya kang Moises, no? Nga mipatong sa Mount Sinai ug iyang gitudlo ang napulo ka sugo. Karon ang atong Ginoong Hesukristo nasama gyapon kang Moises nipatong gyapon sa usa ka buntod pero dili Mount Sinai, no? Unya gitudlo niya ang kining gitawag natong katumanan sa mga balaod, kining gitawag natong kabulahanan. Muna nga ang katong sa napulo ka sugo gisulat man to sa mga papan nga bato, no? Karon ang mga kasuguan nga gitudlo ni Kristo wala mahisulat sa papan nga bato kung dili nahusulat mismo sa kasing-kasing sa atong manunubos. Kung gani giila nato kini nga the most sacred heart. Muna nga daghang kay nagdebosyon sa matud pa kini mahal nga kasing-kasing ni Jesus tungod kay didto sa mao niyang kasing-kasing nahisulat ang mga balaod sa gugma ug kaluwasan sa katawhan. Unya si Jesus na dunay daghang kaayong mga balaod nga gitagaan niya ug matud pa kining gitawag nato og kama kanang eksaktong kahulugan. Gani sa Marcos 7 versikulo 18 sa 21, nagkanayon ang atong Ginoong Hesukristo nga walay pagkaon nga musulod, nga walay pagkaon nga musulod sa lawas sa tao nga makapakasala kaniya kung dili ang mugula gikan sa lawas sa tao. Mo na gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. So muna nga daghang kaayo pod ang mga wala maangay ni ini labi na mga Hudiyo, wala maangay ni ining pagtulunanan ni Jesus. Bisan gani karon, no? Daghan gyapon kaayo nga mga sikta, no, Christian sects nga matud pa di gihapon gyud sila makatuo niya na tungod kay ang ilang gituman mao pag gyud katong gitudlo ni Moises nga gitagaan na unta og katumanan, gitagaan og saktong kahulugan ni Jesus. Ato pa kung atong tanawon ang relasyon ni Jesus ug ang balaod nga gitudlo sukad pa kaniadto, wala kini panagsumpaki nganuman tungod kay walay si Kristo mismo miingon nga walay ni katiti nga balaod nga dili niya tumanon, pero eksakta tagaan lang sa eksaktong kahulugan. Tumanon niya pero eksaktong kahulugan. Dili ba kanang gitawag nato sa in English og fundamentalistic or kana bang gitawag nato og kana bang cultic way of interpreting the law. So Jesus and the law, klaro kay nato nga nadungog nga si Kristo niingon sa Mateo 3 Mateo 5 kapitulo 2 verso 4, miari siya dili aron sa pagsupak sa balaod kung dili aron sa pagtuman ni ini. Nala, no? Padayon ta manghigala ug ari kita sa atoa nga padayon kita no nga nangawhagan karon sa akong mga kaigsuonan nga mga
ayong unanon nga padayon kitang nangandam no nya nindot sa tong gipasabot bitaw karon sa atong gobyerno no nga kadtong mga ang ato ang mga Christmas party himuon lang natong simple unya ang atong budget ato na naman nga ato na laman kini nga tigumon ug atong ipadala ngadto sa atong mga kaigsuonan dito nga na matod panahimong biktima sa bagyo dito sa kining Luzon no labi na gyud dito sa Bicol region o sa mga Quezon provinces no so no so nindot kayo mahigala ang nahuna-hunaan sa atong mga kaobispuhan no padayon kita nga nanawagan usab alang kanatong tanan nga sundon po nato ang maong pagtulunan nga gitudlo sa atong mga kaobispuhan no nga mao gihapon ang 2 years ng obispo no nga simple lang usab nato ang ato nga mga gitawag natong Christmas party in line sa ato ang matod palagi pagsimpatiya sa atong mga kaigsuonan dito sa dito sa naing parte sa ato ang nasod ug ato kining tigumon unya kabahin sa pagpadala ni ini mahingala ipaagi ra gyapon ninyo sa inyong mga kura paroko tungod kay ang inyong mga kura paroko mao ra ang modala ni ite ngadto sa Social Action Center diri sa ato sa Diocese of Dumaguete ug ipadala gayud nato dayon kini dito usab sa mga nahimong biktima sa bagyo nga mga unom ka bagyo nga niigo sa atong nasod baguhay pa lang. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.